So mga Salafi apapagunot Ibn Taymiyyah na taloa kaya bagi iran ko tawhid ko katero Ibn Taymiyyah. Paganayron na tawhidul rububiyah, ikadwa na tawhidul uluhiyah, ikatlo na tawhid al-asma wa sifat. Sukman sa mga asyairah, papagunot ko salafus salih na ginan atigiran na bid'atun min al-madmumati fil aqidah. Kabatuan sa mga tao sa ahlul bid'ah, sutitin dagasan, padanan ko marata a bid'ah. Sabab sa daanan gulaw-law mga salafus salih, ibayran tiyagwi sa taksim sa tawhid. Datagwi o Quran, gusto sunnah, gusto mga salafus salih sa taksim sa tawhid. Panganero na kababalayan ng bid'ah, ahlul bid'ah, na sa rububiyah, agiiron katirwa sa mga musyrik na muwahiduna bi rububiyatillah. Ayatin dagiran na sukun sa mga musyrik na pakaysay sa aniran sa Allah kurububiyah na batilanan. Di ka pa kay ibatin dagi aqida o mga muslim as sa mga musyrikun na muwahidun siran. Sabab sa titud nanan amya kasupak ku Quran. Aya kaya pa kasupak yan ku Quran na sukatir Allah sa surat As-Saffat. Allah rabbakum wa rabba abaikumul awwalin fakadzabuhu fa innahum lamuhdharun. So Allah ikadnan niyo gukadnan o mga amaiyo amya nga una. Fakadzabuhu na piyakam bukagiran. Giyang kutwaho na si ipagandud si ipagandud ko rabbakum Allah rabbakum wa rabba abaikum na piyakam bukagiran. Anda manay kapitirwakiran asiran na muwahidun amya karayarayag sa giyang kaiyakatir wallah asiran na piyakam bukagiran suka babalayo wallah arab. Miya karayarayag ya dalil sa dabairan tawhid. Ikadwa dalil amya karayarayag sa kapakasusupakyan ku Quran na sukatir wallah sa suratul Dukhan Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin kadnan yusu Allah ukadnan o mga amaiyo amya nga uuna bal hum fi shakkin yal'abun kena kasiran na matatago ko kasangka asa sablaw niran bal hum fi shakkin si isiran na matatago sa giyang kutwa kasangka si imagnud sa giyang kutwa katir wallah rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin na anda manaya ikapatindagi aqida o muslim as mga musyrikun na muwahidun amya karayarayaganan sa Quran ang mga dalil akna basiran muwahidun. Ikatlo dalil sa kababaloy niyan bid'ah amya kasupak ku Quran na sukatir wallah sa surah Fatir. Hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tu'fakun. Baad na amyangad na salako ko Allah apapagparkano puon ko langit kusulupa. Daat Tuhan inuntas kaniyan na anda manaya ikapitali ko diyo. So mga mufassirun na tigiran agyang kaya fa anna tu'fakun na ayatafsirian na fa ay wajhin an khaliqikum wa raziqikum. Kaya amanuto nasuke pangadnu Allah gusto din yan kapririski. Alladhi biyadihi nata'akum. Di niyo itong gunaan agyang kutwa katatanganan niyan si ikuriski, di niya nakapririski na gusto kaya pangad niyan. Ay maanaw lalag na isa-isa din so rububiya na gusto uluhiya. Di din makapamblag. Sidi kitad nanan, la takbalul qisma fil i'tiqad. Sibu mababagi kulapal, ugaid na si iku i'tiqad na isa-isa nanan si iku katir wallah sa Quran. Kaysa o uluhiya na gusto rububiya si iku i'tiqad. Kami kadakdakla dalil sa Quran. Ikapat, adalil sa kababaloy niyan bid'ah, amya kasupak ku Quran, nanguto katir wallah ittakhadu ahbarahum wa rahbanahum arbaban min dunillah. Gyan ka na arbab sa naginanso tatangad-tangad no mga tao akatuhanan niran. Agyan ka na arbab naginanso rububiyah, jama'u rabb. Nagyan kay arbab mi aloy si na ayakya tafsira sa mga ulama, mufassirun na aliha na inutudatir wa siya wallah aliha uway nakagya isa-isa din su uluhiya na gusto rububiya lakatangad din su mga tafsir mga mufassirun kaaya kubati akon at tafsiriran na aliha. Ikalima amya karayarayag adalil sa kababaloy niyan batil bid'ah amya kasupak ku Quran gusunna ibagi tindagi aqida o muslim ang mga muwahidun su mga musyrikun upama ka muwahidun su mga musyrik na mas sembagiran dan so pakay sa kukubur
Ami aloy u Rasulullah sa sahih hadith, man rabbuk, antay kadnan ka. Kana ba ay ipagisiro na man ilahuk, man rabbuk. Na upama kasiran na muwahidun siran na mas sumbagiran din nagyang kutwa pakay siya si iku kubur, amay kasiran na muwahidun siran si iku rububiya. Kagyuti pakay siya si iku kubur, man rabbuk. Ikalimaanan adalil amya karayarayag atan tu akya pa kasupakyan ku Quran gusto sunnah ubasiran mga muwahidun. Ikanamadalil amya karayarayag sa Quran akya pa kasupakyan nangutu akatiru wallahu subhanahu wa ta'ala sa surah Ali Imran, wala ya'murukum an tattakhidul malaika wan nabiyina arbaban, na umamu upagilian kaso mga tafsir sa mga ulama na aliha. Ugaid na kanaba epitir wallah sang kaaya kapakababatang yan sa Quran na aliha. Uway, kagya sabab sa arbab gusto aliha na isa-isad. Surububiya na gusto uluhiya na isa-isad. Di maka pumbalag, di kabagi si iku i'tiqad. Ikapitwa dalil sa Quran, agya pakasupakyan, nagyang utwakatir wallahu subhanahu wa ta'ala, lakinna huwallahu rabbi, wala ushriku bi rabbi ahada. Upamaatigo mga asyaira, لو صح التقسيم لقال تعالى upama buka ketaksim si iku i'tiqad upama kasumanga musyrik na muwahhidun siran na aya petirunsan wallah na wala usyriku bi ilahi ahada. Penadalil sagyang kutwa kababaloy uluhiyya agus rububiyya ay isa-isa na sukatir wallah ilahukum ilahu wahid. Tigo mga mufassirun rabbun wahid. Karina sa isa-isa su uluhiyya nag-usurububiyya. Aya ikadwa akababaloy niyan abatil abid'ah sangkanan kaya taguirun sa taksim asu ikadwaon asu uluhiyya na kaya sabapan sa piyaka musyrik piyaka kafirun sa mga kadandan ang mga muslim sangkanan na uluhiyya sabab kung mas'ala tawassul gusto tabarruk yang kaya tawassul na gusto tabarruk na miyaw pakatsan sa mga salafus salih miyaw naunad mga rumiyot ku kurun al-mufaddala matataayon siran sa sianan makasusul ko bitira fiqhiya sa kanabaanan makasusul ko bitira aqida. Langit lupa ang bidaan yan sa tawatirun yan asu tawassul gusto tabarruk mlagi do bibiyag sa mga nabi guuyag-uyag siran apadak si iku aqida na karina sa tanturun ko migagarib su Islam gusto kaninit o kagagapus undudun ay ilmu. Yang kaya tawassul insyaallah na sunggayan tanubuay sa oras usayan sang kaya mas'ala fiqhiyya kukambidaan wasila gusto wasita ay absulda nakapanakutuna su wasita supman su tabarruk mga urip no Allah na lagi dang kanan akapagipos sa Kaaba akana ba kapanakuto sunggayan tanupunanan sa usayan insyaallah langun dananan mas'ala fiqhiyya akana ba mas'ala aqida gito isa ba sa mga salaf ipuun ko masa Rasulullah gusto mga sahaba gusto mga salafus salih tamandan ko pata imam na su tawassul gusto tabarruk na mas'ala ng fiqhiyya inon tabuo tigo mga asyaira ko kepos o mga salaf sa ayamiteroon asu tawassul gusto tabarruk na mas'ala aqida na si Ibn Taymiyyah gito'y kaya kukuman yanon sa shirk sabab sa siinyan inisul ko mas'ala aqida ubadi aya katatayunan ko mga salaf na mas'ala ng fiqhiyya kanaba pesul di asyirk sa ginandan kaya tundugaon o Muhammad bin Abdul Wahhab. Pitero tanusaya, ayaw to akatatayunan ko mga salaf na mataganan mas'ala fiqhiyya mlagid o so tawassul na bibiyag udina kanabasiran bibiyag sa mga nabig udina sa mga salihin. Ay katero al-Imam al-Dhahabi rahimahullah makikilala aya mga asyaira gumasmala akakikilalaon o mga salafi adi sa mga asyaira. Insyaallah na si tanwanan mapakaraya kisenggay tanurun record na video na ayakat tiruyan ko kitabian Asirul A'lam An-Nubala wad-du'a'u mustajabun 'inda kuburil anbiya was-salihin. Suatiyan supang ni du'a na tatarimaan si iku mga kubur o mga anbiya gusto mga salihin. Ginansu tawassul gusto tabarruk. Gito si Imam Ad-Dhahabi na popular ang kaya kitabian si iku mga salafi. Yang kaya katiruyan pantag ko katarima ako pangani si iko mga kubur o mga nabi gusto mga salihin na ginan su tawassul mlagid o bibiyag siran ang taaka kanabasiran bibiyag kagya sasabot niran ipuon ko masa o mga salaf na matataayon siran mataganan mas'ala fiqhiyya kanabaanan mas'ala aqida kanabaanan pesul dia syirk
Gugiipan manggulaw la o mga fata aimma si ku ahlus sunnah. Subman so kasujudi ko mga masyaikh lagi dang kaayap kasi matanurun sa social media. Insyaallah na sunggayan tano pananan sa usay na pantag ko mga sufi ang mga pipiya gusto mga sufi ang mga bago iman to agi makanggalbak sa dusa. Pitero tanu to ko kay pos record ami aloy tanu. Ami aloy Ibn Taymiyah ko kitabian ahlus sunnah pano sa mga sufi. Yuti sukap sujudi ko mga masyaikh malagid o bibiyag siran ako kanabas siran bibiyag naginan ibidaa amrayag. Na matatayon sa mga asyaira apapagunot ko mga salaf ko sa mga salafi apapagunot ko Ibn Taymiyah asukasujud ko salakaw ko Allah amatag salasala ko taw na malaanan akadustaan si ko Allah. Kanabanan pagkasud ko kufr ko kukuman. Aya dalil na aya asal na sukya pa kisujudi Allah ko mga malaika. Ku Adam sabab ko suguan wallah. Ikadua na sumialoy sa Quran kaya sujud o mga pagari Yusuf gusto mga luksyan. Si iku kaya sujud ran si iku Yusuf. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arsh wa kharru lahu sujada. Na piya kadar pa iyan sumbala luksyan sumyujud siranun. Aya katurusan Ibn Taymiyah si iku kitab yan Majmu'ul Fatawa natiyan ajma'a al-muslimuna 'ala anna as-sujuda li ghayri Allah muharram. Miyaw pakatatiyan sa mga Muslim asukas sujud si ikusala ko si Allah na matagharam. Kanaba niyan kiyo kumis sa kufr. Kung aya sumpata katuruyan na teazirn su penggulaulasan. Maana kanaba niyan kiyo kumis sa kafir. Sa datar na nan su kapitun o Imam Ad-Dhahabi akanaba ka kafir. Na si iku ijma na aya kukuman yan na miyak kalala dusa. Sa kanaba ka kafir sutaw aya kaya sujud yan na tahiyya. Matag salasala si ikutaw. Yang utwa katuro Imam Dhahabi ko katatarima asya yang kutwa pangni si iku mga kubur o mga nabi na gusi ko mga salihin nagito su tawassul na bagito su kasujud. Ginan asu ijma atigi Ibn Taymiyah ko kasujud asala ko Allah na matag salasla na knabon ko kapir sutaw inunta na miya kalalapid na dusa. Ugay da tigo mga asyaira apapagunot ko mga salaf. Sibad si Ibn Taymiyah na aya kaya ko kumanian ko tawassul ko tabarruk si iku kuburiran si ikukuburo maandaya gusto mga salihin nakapanako to shirk. Asura nga o katiro Imam Dhahabi bibiyag siran sa kanabasiran bibiyag na kanaba psulya kapanako to. Kanaba kapanako to. Yutod man bu ipitindaga ni Muhammad bin Abdul Wahhab kini suldnon Ibn Taymiyah sa shirk. Ubadi sa mga salaf na sasabot ni rananan kanaba ipka musyrik so tawassul mlagid o bibiyag siran ko kanabasiran bibiyag. Sabab sa kanabaanan masala ko akida. Insyaallah na ruutan dun pakarayagan ko isunggay tanwa record na video. Ikatlo kababalo niyan abatil nagyang kuto tauhid wal asma wa sifat. So mga sifat khabariya na biloy o mga salafi bi fahmil hissi al haqiqi sa siikiranon na sa din sa surangan yananan na kafir ko kipapantag niran. Ikapata kababalo niyan abatil bid'a na aya pakyungan yan na langun din kagwad ko mga pagari amang muslim. Taman sa mimbuat sa mga ifta at tumuong ko su asu adis sa kanu o di na tumuong ko panasumatatang kada musyrik adis sa kanu. Sa kanwa kaya na basta adin niyo paratian na kanaba mababagi su uluhiya na gusurbobiya. Gudi niyo paratian ang mga muwahidun su mga musyrikun. Gudi niyo ron ibatun su mga sifat khabariya ang gulalan sa bifahmil hissi al haqiqi na ayakipentag na mirkanuna madudin kutitwa madu. Amas sa pagkababayaan na pipansu asu adis sa kanu. Subhanallah. Titud na ako ekstremista panulun. O di naso kapito ng mga salafi sa Pilipinas na tigiran aipmur kayamis sa kan basta diniwanan paratian gudinirun ibatun so mga sifat khabariya sa bifahmil hissi al haqiqi na titingga sa itano pumumur ka itano subhanallah anda miya taguso darpa ilmu ko akal ay di ka pakataas subutaw naso kititimbangan niyan ko taw sa isin denu nabi ikadwa naso di niyan kapapakabalang ako ilmu katumatabis sa pembatian yan ang mga kitab. Isa pa na sabab na ayabu at pembatian yan na sa mga matatag upang maibarat si ko mga Google website sabab ko makukuha pa na nagasto sa mga website so kagaaman ito na mga ulama at papagunot kay Ibn Taymiyah makukuha na nagasto okay nasiyan na mapakabalang so kapumatiatan si ko mga di ka pamangadian sang kaya mga igada Arab na gusto mga library lagi do pa mga Lebanon so mga library ransan sa Jordan sa Misr usipan sa Saudi. Kenapa tatabis na kagiyang ko to ka? Pagkuan na ka sa mga kitab. Yang uta ka ba sa tanong?
Yang utwa kaya tesubian, way, nataman saron kakaya si saig, aki pupentag niyan. Ko di kira na pagunot na biuta kun wallah supuso iran na tira na sa kami buman maka akar ko benar, sa kami buman makam bibisa ko benar, sadin sadir kami munut. Gitu imya karayag getanong antawa unon mga ahlul bid'ah. Kakya ka manuto, ati ko mga asyaira, apapagunot ko mga salaf, na surubobiya, na piyakasuldun sa mga musyrik, pimbaloy sila na muwahidun, na suuluhiya na piyakakapirun sa mga muslim, asabab ko masala at-fiqhiyya kaknaba masala akida. Sabab sang kutwa ijtihad asas sa kataw, na kaya sababan sa kaya pulang ng mga muslim. Yuti si Muhammad bin Abdul Wahhab na miyusar sa pedang. Did na nanmipalaw, kakabatianan ko mga kitabian, taman sa ipatugalin tanong pun sabas sa amranaw, so mga kitabian, akiyaw sariyan sa pedang. Paya kasangur ko mga muslim sa pedang, kabasta adawa ausaran sa pedang na dikad kerang ka halaludam. Na basta ausaran sa pedang na ditanudin pamakatayasan, ditanud na nan penutulan, kaknabayan tapatano na pemukaw tano sa fitna. Yuti taman ako mga Uthman Empire na gusto mga ulamakiran na piya makakapir sirampan halaladam. Sabab sa kanabasiran ko mga muwahidun, sabab ko kaya pangunuti si ko ijtihad about it. Sabab san naknaba ya pimba sunabi, kaya tagoy sa taksim ko tawhid, kanaba pimba sa Quran, gusto sunna inunta na pimba sa Ibn Taymiyyah. Isa asipat adi mapya, ami aloy tanu nasukat asub. Yang kutwa kititimbang nakakutaw sa isindan no nabi, ginani sabab adi patot ibatan no giraw asi unutang ko ulama na makatitimbang sa nabi. Sabab sa mapakambukag ka sa Quran gusto sunna, mapakambukag ka sa Allah gusto suguyan, kaso Allah ipagwahi ku mga nabi. Kung di iran matiro, ku mga maasum siran, na si Ibn Taymiyyah na kanaba maasum, waraan yan su karibat, kakiyata manan din suwahi. Sa did na akisalo no amuri anabi, makaliuli ku Rasulullah sadap abatan no kebat ya sa Quran gusunna aadna atundug Rasul udi na nabi sabab sa sukana nabi ina kaya tamanan din khalas ayamataan mga pagariya na sumangan dawa ng mga ulama ang mga pipian na ayatan upkuan saguna nasip man ko akida nasiit tanu pusud ko Quran na gususun na gusus mga salafus salih di tanu pagunutan so marayagun ama kasusupak ko Quran gususun na sa dataro kay aloy atan ron alal dalil sa Quran gusto na so kababaloy o kay sa urububiya na gusto uluhiya mi pantago i'tikad sang kuto amya pangaloy tano ang mga dalil sa Quran didin ketaksim so tauhid mi pantag sa ko i'tikad ka isa-isa kagi amano to ati ko mga asyaira apapagunot ko mga salaf na ginanatigiran mga tao kaya patu-patutan sa batuan siran sa ahlul bid'ah sabab sa miyak rayag pimba sa pimbago amya kasupa ko Quran na gusto sunna. Sabab sa nadidnanan mapi ay pengdaw ko mga kalumbayan. Sabab sa ayap kiungan yan, na sukipesuguan yan ko, kay kagwadan ko mga Muslim, asa dun sa supak niyan, rakamyanan, atigiran, na patot atigiran ay kagwad. Isiyan tano sa sobra pun sa aso. Subhanallah. Ginani sabab, oriyan o kaya pakareg tanwanan, na pupagaloyin o mga salaf, ang mga ahlul bid'ah, mga ahlul ahwa, na siran sa mga khawarij, mujassima, jahmiya, Mu'tazila, Shia, Rafida, Qadariyya, Al-Batiniyya na gusto sa lakaw kirampan. Nasiran sa mga ahlul bid'ah. Mga pagariya, waraan din o Islam may kaksa. Adan ikakasar kanu, ilmo ay kataon yun na supak ko Quran, takin ba kami kakasar kanu. Panindan ko Allah maririkurda isa dayon sa muri kaangi mapamamakin nagupang isa sa luno ang mga kalumbayan, ang mga murid. Kaan sira nakatago isa adab amapya ko di iran kapaganad sa ilmo. Ko di sira na makapaganad sa ilmo ay ekstremista. Kasi ira kanon nambida din sumyaganad ko ni adi sama sa imanto. Daon so kada akape adab buparangay. Yutoy mi aloy tano ko mi ay po sa video tano ko tafsir ko katir wallah afasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna pagkataring man wallah agyang ko tuwa pagtawa kebabayan yang siran nagu kebabayan siran mambu wallah na aya ini tafsirun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makabat ya si ko mga pananapsir na tigu Rasulullah qaumuka aba Musa al-Ash'ari so pagtaong ka so pupugunot ka pagtaong ka hay Abu Musa al-Ash'ari kanaba aya Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na qaumu Ibn Taymiyyah udina qaumu Muhammad bin Abdul Wahhab ka aya Peter iyan na qaumu hada gitu so Abu Musa al-Ash'ari na aya sifat mga tawanan na adillatin 'alal mu'minin
tanto siran ang mga lilimbabaan si iku mga miyamaratyaya. Miya makalinalina naksiran si iku kipapantag niran ko miyamaratyaya. Giyang kanan ang mga tao. Uwan, asipatiran. Adillatin alal mu'minin. Kanabayran riridun sulagidiran ang miyamaratyaya. Kanabayran betuh maisamaratas su mga Muslim su mga pagariran si kumirat paratyaya. Tanto siran ang mga lilinanak ko mga pagariran ang miyamaratyaya. Panginiin ko Allah asumya ka pamakinagsi na gidid ikasabapan sa kapaka pamagadata tanu kapaka pangalimbabaan tanu kulagit tanu ang miyamaratyaya apaka isa-isaan Allah su mga pusutan kasu mga salafi kusu mga asyaira na lango na kansiran din kababayan lango na kansiran din mga pagariya apang ningta amay sa isa tanu si ikusurong kudaawa kukapapakausur agyang kuto panaguntaman tanu si ikuagamatanu a Islam.